Kung taga-Governor Generoso ka, nasayod ka ba? Adunay usa ka dambuhalang shark nga nidagsa sa Barangay Magdog, Governor Generoso, Davao Oriental. Base sa impormasyon nga atong nasagap gikan sa lain-laing mga post sa Facebook, kini midagsa sa baybay sa Barangay Magdog. Klase-klaseng reaksyon ang atong nasayran pinaagi sa pag-post ani sa Facebook ug laing-laing social media. Ug ang mga pangutana sa kadaghanan, unsa ba kining klase nga isda nga hastamang kadako? Base sa Wikipedia, usa kini ka blunt nose six-gill shark or atong ginatawag nga Hixantius gricius nga kasagaran gitawag nga cow shark. Mao kini ang pinakadakong Hixantius shark nga makatubo og 20 feet sa gitas-on. Makit-an kini sa mga tropikal nga tubig sa tibuok kalibutan ug ang iyang pagkaon lahi-lahi depende sa lugar. Nasayod gaba nga ang blunt nose six-gill usa ka species six-gill shark sa genus nga Hixantius